Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Pag-aral ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga Di anak. na ko kalimutan sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Until Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo ni ini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris Cagayan de Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier. Kamo yun ang mo rin. So, seryoso nga paagi. Di mo magmahay sa pagbato ni nga libro. Makita ni mo ang kamot sa Diyos nga nagagiya siyang anak. Ug ang usab nga paagi. Nga kamo usab makasuportar sa atong media ministry. Pagkuha usab mo ni ining Happy Family DVD. Nga kini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, o kada family issue gisumpayan og muhaom nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. Og ang sunod mga kaigsunan, aron do na mo'y compilation kanang wa mo'y access sa YouTube. DVD na lang. Ang device service nga wali akong gi-compile mga kaigsunan. Niya din Og ang katapusan nga gusto ni promote mo ang hermeneutics. Naitay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumplito ni mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto. Apan akong balikon. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ACS Media Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Midweek Prayers sa Tibok Kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry, Cagayan de Oro City, makikaubang kaninyo ng pipila ka mga gutlo alang sa atong tulmanon oras sa atong leksyon. Mo kining panahon nga atong pagahisgutan, atong pagtunan ang nahanay nga topiko sa atong leksyon karong adlaw igpapahulay nga nahanay gikan sa Sabbath School Department General Conference. Sa pagsugod, magapo kita. Gamhanan ug makagaga mga Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Salamat nga ikaw mahigugmaon, maluluyon ug mapinaseloon. Salamat sa dugo ni Jesus sa Kalbaryo sa krus. Nga gihugasan ang among mga sala. O kami karon nagaatubang kanimo nga mamatarong pinagi sa iyang grasya. Balang Espiritu, abli ang among makasing-kasing aron among masabtan ang imong mga pulong sa pagpangandam sa ikaduhang pagbalik sa among Ginoo. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, nalipay ako og dako sa inyong response. Ngayon akong gipahibalo nga di ay daghang mga kaiglesiyahan nga nagagamit sa atong Sabbath School lesson. Karon gusto nako ipadala ang midweek greetings. Pinasay nga mga greetings alang sa ining mosunod nga mga kaiglesiyahan. May Gatasan, Bayugan City. Hello, May Gatasan. Basig nalimtan ako ninyo, ako mo inyong district pastor ni adtong panahona.
busa special nga greetings alang sa may Gatasan, Bayugan City. Nakadungog ko nga bag-o na kuno ang atong gambalay diha sa simbahan. Thank you sa inyo nga pagka-matinumanon may Gatasan Seventh-day Adventist Church sa may Gatasan, Bayugan City. Unya, mga kaigsunan, ni Awisab nagagamit nato tuwa sa Luzon. Dagamang mga Bisaya igsoon tuwa sa Luzon. Balagtas Seventh-day Adventist Church sa Balagtas City. Kumusta mo diha, mga kapatid? I hope nga inyo gapon kumahinumduman sa pag-ana nako sa ato nga Bible Conference or Camp Meeting diha sa atong Lipa Academy. Salamat, Balagtas, Batangas City. O ako mga kaigalaan sa Pag-asa, Alabel, Sarangani Province. Mga kaigsuunan diha sa Pag-asa, Alabel, Sarangani Province, greetings alang kaninyo. Dayon mo adto ta mga kaigsuunan sa Palm Ridge, Malaybalay City. Nasabtan ako nga kining Palm Ridge, bag-uning nga simbahan. Magpadayon mo sa pag-alagad. Magpadayon mo sa paggamit sa ato nga materials. Palm Ridge, Seventh-day Adventist, Malaybalay City. O sariling atin, San Francisco Adventist Church, San Francisco, Agusan del Sur. Congratulations ang atong bagong mission na naadiha karon sa ato nga dapit sa San Francisco. Midako na gyud ang atong buluhaton, di na gyud mapugnan. Headquarters na sa bagong mission ang San Francisco. Dahil mga kaigsunan, Puerto Princesa, Palawan. Kumusta mo diha mga taga Puerto Princesa, Palawan, Adventist Church. Ginagamit diha gyapon ninyo ang ato nga materials. Dayon ang Lanao, Kidapawan City. Oh, Lanao, Kidapawan City. Salamat. Nakaniadto kamo nagibitar kanako nga makana sa ato nga iglesia sa Lanao. Thank you so much. O Vincenzo Sagon, Zamboanga del Norte. Adventist Church sa Vincenzo, Sagon, Zamboanga del Sur, mga kaigsunan. Salamat. Salamat nga kamo diha taga Vincenzo, Sagon. Nagpadayon mo sa pagtuon sa atong leksyon. Og may ngumusab sa Hilltop Church sa Tubod. Hilltop Church sa Tubod. Congratulations, greetings sa taga Hilltop Adventist Church sa Tubod, Hilltop, Tubod, mga kaigsunan. Oh, hapit na gid ang tulay. Hapit na gid ang tulay, mahuman. Murag, musabot kabibo na gid ang Tubod. Karon mga kaigsunan, ang atong leksyon di kita mubulag, may tungod sa kalihukan sa mga reformers. Katong gitawag na itong mga Protestant reformers. Tapos sa madulom nga pagtagos kamaturan, pinaagis, papado nga Roma, di mapugnan. Nga tao ang mga reformers. Di pamatay ang uban, apan, di mapugnan. Ang Biblia milukop na gayon. Tungod din kay Biblia, di na mapugnan ang distribution nga kada to gidili sa papado nga Roma. Karon igso nakatuon na gyud sila. Ug ang usa nga natun-an nila mo'y nakahatag og paglaom sa ilang pagtuo. Busa ang atong leksyon nagahisgot og puno sa paglaom. Ang usa nato ka leksyon nga version napadasig pinaagi sa paglaom. Abi niyo igsoon. Kana bitaw mamaligya og katre, kanang katre bitaw nga kawayan, isuroy. O kanang matris nga imong isuroy. Abi ninyo na og wa nay paglaom nga mahalin, di gyud na mo suroy mga kaigsunan. Sige bakta sa abot pila ka kilometro, wala mahibalo og mahalin bagdili, pero may paglaom gyud nga mahalin. Grabe ni paglaom mga kaigsunan, mupalihok sa tao. Ang teksto na gingon Isaiah 25:9, niadtong panahon na ang mga tao magaingon, ani-ana ang Dios.
Ani-ana ang among Diyos. Siya mo'y among gipaabot sa dugay nga mga panahon. Ani-ana aron pagluwas kanamo. Dugay na kaming nagahulat sa among Ginoo. Busa magmaya kita og magmalipayon kay siya magaluwas kanato. Unsa nga paglaom may itong pagbalik sa atong Ginoo. Ang ikaduhang pagbalik ni Hesus mo kini ang usa sa mga importante nga pagtulunan sa Biblia. Gani, sa daang tugon gisgutan ang iyang ikaduhang pag-anhi 1845 kabisis. Og sa bagong tugon, nagahiskot sa pagbalik ni Hesus 300 ka mga bisis. So na sa malang kasulatan may tungod sa ikaduhang pagbalik ni Hesus. Sa mga protestante, usa po ni nga usa sa mga importante nga pagtulunan sa mga reformers, Protestant reformers. Ug unya sa ilang pagtuo nga si Hesus mo balik, nadasig sila na ini nga pagtulunan. Panigsoon, wala madugay ang mga protestante sa Europa. Nag-away-away, nagkabahin-bahin. Maong nagseparar ang usag-usa. Ang uban nga protestante milawig paingon ngadto sa Amerika. Ug unya anhimo kini nga lig-on nga relihiyon didto sa Amerika. Ang mga protestante sa Amerika maligo nilang pagtuo sa kamatuoran sa Biblia. Ug unya ang mga protestante sa Amerika ni adtong panahon na nagatuo gayud sa hugot nga si Hesus mobalik sa ikaduha na panahon. Usa ni ini nga tumutuo mo si William Miller. Nagtuon og Biblia. Busa sa iyang pagtuon, nakabaton siyang pagtuo nga si Hesus mobalik sa iya nga panahon. Sa panahon ni William Miller moabalik si Hesus mo na iyang pagtuo. Sa iyang pagwali nga si Jesus moabot sa ilang kapanahonan gidawat sa mga tao. Apan si Hesus wala mo balik sa ilang panahon. May mga daghang protestante nga mitabok gikan sa Holland karon Netherlands. Milawig pa mo sa Amerika. Kay gusto nila nga si Hesus didto sila mutipon sa mga tao nga nagpaabot sa pagbalik. Sumala sa giwali ni William Miller. Si William Miller usa ka protestante nga leader nga nagtuo nga si Hesus mobalik sa iya nga kapanahonan. Ang usa-usab nga reformer igsoon si John Wycliffe. Iyang ipasantop siyang mga wali nga si Hesus mobalik mao ni ang paglaom sa iglesia. Si Calvin usa ka protestante usab nga reformer. Nagasulti usab nga pagbalik ni Hesus mao ni ang matahom nga saad alang sa tanan. Masayon nato masabtan ngano nga naadtong panahon ng mga protestante naghinaminam sa ilang pagtuo nga si Hesus mobalik. Ngano man kailang nasabtan nga pagbalik ni Hesus mo'y katapusan sa ilang mga pagantos. Katapusan sa balatian. Katapusan sa pagdaog-daog. Katapusan sa gubat. Katapusan sa pagpamatay sa mga tumutuo. Atong kwaon ang kinutlo sa sinulat na Ellen White. Ang ikaduhang pag-anhi kanunay mao'y paglaom sa iyang mga tumutuo sa matag kasaysayan. Ang manluluwas nagasaad dito sa buntod sa Olibo nga siya mobalik pag-usab. Kini nga saad naghatag sa iyang matinunan og paglaom. Kini nga saad nagapuno sa kasing-kasing uban sa kalipay. Ang ilang kagulanan ug mga kasakit nga ilang maagian mawala tungod sa ilang kalipay ug paglaom sa pagbalik sa atong Ginoo. Nagpadayon. Si Pablo maong ilang magtutudlo. Misulti siya sa mga taga-Thessalonia nga mga Kristohanon sa ilang pagtumay tungod sa pagkabanaw ni Hesus. Ug unya ang pagkabanaw sa mga tumutuo ni Hesus mubakod gikan sa mga patay. Ug kining pagbakod sa mga tumutuo may tabo lamang
kung mubalik sa Hesus. Nahigugma ang mga tao nga mubalik sa Hesus aron sila makabakod kung sila mga matay. Kauban sa mga buhi, sila pagasakgaon sa langit sa panganod aron nga sila mutagbo didto sa kawanangan. Nagpadayon si Ellen G. White. Og si Pablo nagdugang, og unya kita makig-uban sa Ginoo sa wala na'y katapusan. Busa, magdinasige kita ang usag-usa ni ini nga mga pulang. Ellen G. White, The Great Controversy, page 302. Ang mga protestante panahon sa pagpanglutos sa papado sa Roma, hugot ang ilang pagtuo nga si Hesus mubalik. Apan sa proseso sa panahon, nausab ang ilang doktrina may tungod sa pagbalik sa atong Ginoo. Ang ilang pagtuo nausab nga si Hesus moani sa yuta aron istablisar ang iyang yutanon nga ginharian. Dahil kung niya na si Hesus, usa kalibo ka tuig ang kalinaw. Literal nga ginharian. Gani ang mga dusi ka mga tinunan ni Hesus sa unang panahon. Sayo po sabang ilang pagtuo may tungod kang Hesus. Kang ilang pagtuo nga si Hesus niya, kailang iyang ipatindog ang ginharian sa trono ni David. Nga ngayang ginharian, mo'y mupukan sa badog-daugon nga ginharian gahom sa Roma. Nga hatagan o kagawasan ng mga Hudiyo pinaagi sa literal nga paggoberno ni Jesus diri sa yuta. Ang wa masabti sa mga tinunan ni Hesus mao nga ang kagawasan nga gihatag ni Hesus dili gikan sa kamot sa mga politiko, kung dili kagawasan gikan sa mga sala. Busa, wa nila masabti unsa ang magsunod-sunod nga mga panghitabo nining ikaduhang pag-ani ni Hesus. Kung imong basahon ang buhat 1:9 payon sa 11, pinadayag 1:7, Mateo 24:7, 30-31. Ang unang pag-ani ni Hesus kadtong nagpakatao siya, gamay lang ang nasayon. Apan ining ikaduhang pagbalik ni Hesus, daghan ang masayod. Daghan ang mahibalo tungod kay ang tanang mata makakita kaniya. Og ang budyong sa trumpeta madungog sa tibok nga kalibutan. Magkuatag kinutlo gikan ni Ellen G. White nagpadayon, usa sa labing matahom nga saad sa kamatuoran sa Biblia mao ang ikaduhang pagbalik. Kay niining panahon nga si Hesus moani sa pagtapos sa iyang buhat sa pagluwas kanato. Ang saad sa ikaduhang pagbalik magapuno sa kalipay sa mga taog paglaom. Kay si Hesus mao ang kinabuhi. Iyang pukaon ang mga tao gikan sa mga patay. Ang ikaduhang pagbalik mao ning importante nga pagtulunan sa balang kasulatan. Nagpadayon si Ellen G. White, Great Controversy, page 299. Ang mga anak sa Diyos nagpaabot na ng gisad, sukad pa kang Adan ug kang iba. Katunga sa didto pa manukad sa tanaman sa Eden. Ang mga katawan sa Diyos nagahulat kang Jesus. Aron tapuso na ang gahom sa yawa. Si Jesus moani. Pagdala ka nato ngadto sa atong puloy-anan nga nawala tungod sa sala. Sa sayo nga panahon sa mga Adventist, adunay leader sa mga batanon og iyang isultian ang mga batanon nga mga Adventist sa iyang panahon. Ang bugtong paagi nga kita makaandam kag Jesus sa iyang pag-ani mo, mangandam ta og magpabilin ta nga mangandam. Mangandam ta og magpabilin ta nga mangandam. Ang pagbalik ni Hesus, ikaduha, magatabang sa atong kinabuhi nga kita makabaton og balaan nga pagkinabuhi. Aron nga kita andam sa pagbalik ni Hesus.
Karon igsoon mo ato na ta ni William Miller. Unsa ang iyang nahimo? May tungod sa doktrina sa pagbalik ni Jesus. Si William Miller yano nga nagtuon sa balang kasulatan. Retired captain mga kaigsuunan. Ug unya nag-farming siya, nag-uma. Moto ang paginabuhi. Dahil nagtuon sa Biblia, sa iyang pagtuon iyang nakaplagan nga si Jesus mubalik sa ikaduha nga panahon. Ang mga balasaw ni William Miller lahi. Biblia ra gyud Bible concordance og world history. Mao ra gyud wa siya mamasa sa mga libro sa mga theologian ug uban pa. Biblia, concordance, history nga mga libro, papel o pen, mga kaigsoon. Busa, yano ang pagtuon ni William Miller sa Biblia. Kung na'y teksto nga murag di niya dahil masabtan, mangita siya teksto nga mo explain sa mong teksto. Busa, ang Biblia mo rin nag-explain kaniya. Wala siya mamasa sa mga libro sa theologian, kaya niya gusto nga siya ma-influensya sa pagtulunan sa mga theologian. Biblia ragyan. Biblia ragyan. Ug sa iyang pagpaningkamot sa pagtuon, iyang nasabtan ang mga simbolo sa mga mananap, hangin, babae. Ang iyang pagtuon mao lamang ang muadtog mga teksto unsay buti pasabot ni mga mananap, hangin ug uban pa. Ug iyang nadiskubre sa pagtuon nang tagna nga panahon ang usa ka adlaw equivalent kana sa usa ka tuig. 1 day equals 1 year. Iyan ang discovery zone sa pagtuon. Sa pagbasa niya sa balang kasulatan, iyang nakaplagan. Kung unsa ang gisulti sa Dios, literal yun nga nahitabo. Pananglit. Ang mga anak ni Abraham, nasulat sa Genesis 15:13, 400 katuig ang pagkaulipon sa Egypto. So iyang nakita, tinuod yun nga nahitabo. O kunya sa numero 14:34, iyang nahibalaan nga ang mga Israelanon naglatagaw sa kamingawan sulod sa 40 ka mga tuig, literal po nga nitabo. O kunya iyang nabasa ni Jeremias 25:11 nga nabihag ang mga Hudyo o naulipon sa Babylonia 70 ka mga tuig. So iyang nakita nga literal yun nga ang hitabo. Karon mga kaigsunan, pagbasa niya sa Daniel 9:24 iyang nakaplagan. Nga dunay 70 ka mga semana nga gigahin para sa mga Hebrehanon nga sila mo serbisyo matinuran ngadto sa Dios. 70 ka mga semana. Busa, nagbasa siya igsoon sa history ang nakaplagan. Nga tinuod gyud po ni natabo. Literal ni natabo gyud. Hilabihan niya kaikag na dasig siya sa pagtuon sa kamatuoran. Nga adunay espesyal nga panahon nga gigahin sa Dios sa ikaduhang pagbalik. Iyang gidawat ang ilado kayo nga pangununa sa mga tao. Nga ang Diyos mobalik aron sa paghinlo sa templo pinagig kalayo. Literally, hinluan og kalayo. Og siyang pagtuon siya na hibalo. Og kanusa ang natakda nga panahon sa paghinlo sa sanktuaryo. Iyan ang gikompute. Og iyang nadiskubrihan nga ang damgo sa Daniel 9 konektado pa atras sa Daniel Kapitulo 8. Ang 8 gipadayon sa Daniel Kapitulo 9. Mao na ang iyang nasabtan. Busa pagsangko niya sa Daniel 8:16 mga kaigsunan. Ang Ginoo misulti ngadto nga Daniel sa pagpasabot sa mga damgo. Apan dunay bahin sa damgo. Sumala sa Daniel 8:27 nga wala ma-explain unsang kahulugan. Sumala sa Daniel 8:27 wala ma-explain ang kahulugan sa 2,300 days. Wala. Ugo niya, nibalik ang manlunda. Muna yung nasabtan ini William Miller. Nibalik ang manlunda o paghatag kang Daniel og kaalam sa pagsabot sa kahulugan ni adtong
nasulat sa Daniel 9:27. Busa ang manlunda nagtabang kang Daniel sa pagsabot sa 2,300 ka mga adlaw ug unya ang sanktuaryo pagalimpyuhan. Pinagis pagingon, ang Dios nagahin og 70 ka mga semana alang sa iyang mga tao ug sa balaan nga syudad, o Daniel. So ang 2,300 dunay 70 ka mga semana nga gigahin para sa mga Hebreano. Kaya kung atong basahon Daniel 9:24 nagaingon, 70 ka semana gigahin alang sa mga katawhan sa balaan na syudad. Meaning to say, mga kaigsunan, ang 70 ka mga semana imong i-multiply sa 7 ka adlaw kada semana, literally 490 years. Gigahin para sa mga Hebrewanon nga sila magmatiduran sa pag-alagad. Asa man kuhaon kining 490 ka mga tuig. Gikuha gikan sa 2,300 ka mga tuig. Gikuha na. Kini nga bahin igsuon kung asa kuhaon ng 490 ka mga tuig o 70 ka semana, wa ni man sabti ni Daniel. Aparining panon na nibalik ang manluda pagpasabot nga 70 ka mga semana or 490 ka mga tuig kuhaon gikan sa 2,300 ka mga tuig. Og nasabtan usab ni Daniel gikan sa manlunda sa pagbasa usab ni William Miller nga kiniigsoon ang 70 ka mga semana or 490 ka mga tuig magsugod pag-ihap kung naanay sugo sa pagtukod sa Jerusalem pag-usab kada guba man ng Israel. Daniel 9:25. So nag-anam-anam ang kahibalo ni William Miller unsay kahulugan sa 2,300 ka mga adlaw tuig. Busa niining nag-ingon nga inigsugod sa decree, pagpakanaw sa decree nga tukuron ang Jerusalem diha magsugod pag-ihap sa 70 ka mga semana o 490 ka mga tuig. So ano yung mga kaigsunan, nakita na kung asa magsugod. O gibasa ni William Miller kadung sa nagsugod. Nakaplagan niya sa Isra, Kapitulo 7, 7 pa sa 13, na si Hari Artaxerxes sa Persia, naghatag og sugo nga tukuron ang Israel nga nagawa, ang Jerusalem nga nagawa, o ang decree may pitsa 457 BC. So diya nagsugod ang ihap sa 2,300 ka mga tuig, magsugod sa 457 kay mao'y pagpakanaog sa decree nga tukuron ang Jerusalem. So naanay sinugdanan 457 nga tuig, magsugod ang pag-ihap sa 490 ka mga adlaw. Nga gikuha gikan sa 2,300 ka mga tuig. Nanay siya, busa kung imong tanaw nagdugang na usab ang manluda pag-iyon.